mahinadlokon nga muhatod kanato ngadto sa pagkamasinugtanon. Nga kung ang tao mahinadlokon sa Dios, usa siya ka masinugtanon. Kinahanglan nga ikaw musugot kung ikaw may kahadlok sa Dios. Ug diha sa pagkamahinadlokon, adunay daghang butang nga imong biyaan, ug doon na sa daghang mga butang maayo nga moabot sa imong kinabuhi. Ug labaw sa tanan, hatagan ka sa Dios og proteksyon ug usa ka dapit bisan pa sa imong mga kabataan. Kini mao'y nasulat sa balaang kasulatan, ingon nga tugon alang kanato niining hingabutan sa katapusan sa kapanahonan. Ang tanan nga nasulat ug ipamulong sa Ginoo niya na nining panahon sa katumanan. Ang iyang giingon nga maggubat ang nasod batok nasod, ingon nga usa kay timailhan sa adlaw sa iyang pagbalik ug sa katapusan sa kapanahonan. Nag-ingon siya nga dili kamo magpahisalaag kay motungha ang mga mini nga propeta. Usa magbantay kita sa atong mga desisyon, sa pagdawat sa mga offer, sa pagsulod diha sa usa ka pagtuo, kung wala ba kita masaag sa kamatuoran tungod kay daghan ang motungha nga mga mini nga propeta. Mga taong magpahisalaag ug nag-ingon ang Biblia, daghan ang ilang pahisalaagon. Ug matod pa sa Ginoo nga bisan pa ang mga pinili. Usa magmatnon kita tungod kay niya na kita sa panahon sa katapusan. Ikaduha, nga ilhanan ingon ng Ginoo nga maglinog ug moabot ang kamatay sa nakalain-lain mga dapit. Niining panahon na ang iyang gisulti nahitabo na. Ug matod pa niya, dili pa kini mao ang katapusan. Kung dili, sinugdanan pa lang kini sa mga kasakit. So sinugdanan pa lang, dili pa katapusan. Tungod kay ang katapusan, matod pa sa kasulatan, matayog ang gahom sa kalangitan, ug matagak ang mga bituon gikan sa kitasan. Ug unya, ipadayag ang anak sa tao. Nga sinapuang sa mga pangalan. So kini mo isinugdanan pa lang. Kung nagsugod na sa nanglabay ng mga katuigan, niya na kita sa kinatumyan ug hapit na ang katapusan. Usa kinahanglan nga kita mangandam. Dili kita mo kumpiyansa ug dili kita magpalimbong sa katahom sa kalibutan. Kun dili nga atong ihatag ang atong panahon nga gikinahanglan sa Ginoo. Gihatagan tag panahon para nato ug doon na say panahon nga gipangayo para niya. Gihatagan kita bahandig ko tigayunan. Apan nag-ingon siya, kuhaon mo lang ang imong bahin. Ang iyang bahin, imo yung dadon sa balay tipiganan. Doon na mga butang nga kinahanglan atong masabtan. Nga kung dili nato masunod ang dalan nga gilatid, dili nato makabot ang atong tinguhan. Nagkinahanglan lang kita og pagsalig ug usa ka determinasyon sa atong tinguha diha sa pagpangalagad. Ang atong tunan karon mao kining pagkahadlok sa Dios. Ang pagkahadlok nga magdala kanimo ngadto sa pagka masinugtanon. Una, ato sang tanahon ang atong key verse sa Deuteronomio 6 versikulo 13. Hadluki si Jehovah nga imong Dios. Ug kaniya mag-alagad ka, ug tungod sa iyang ngalan magapanumpa ka. Gisulti ni sa Ginoo sa unang mga katuigan ngadto sa katawhan sa Israel. Gisulti ni ngadto sa katawhan sa Israel. Ug hangtod karon nagpabili ni ug kini dili lang para sa Israel, kundi para kanato nining hingabutan sa katapusan sa kapanahonan. Tungod kay ang Biblia nag-ingon, kung unsay nasulat kaniadto, gisulat karon alang kanato nga hingabutan sa katapusan sa kapanahonan. So kini sa una gi-address ngadto lamang sa Israel. Apan hangtod karon kini nagpabilin ug gi-address ngadto sa tanan nga motuo ug mudawat. Matod pa dinhi kahadluki ang Dios ug kaniya mag-alagad kamo. So ang tanan nga mag-alagad sa Dios kinahanglan magbaton og kahadlok.
apan dunay mga tao nga nag-alagad sa Dios nga way kahadlok. Taliwala nga nag-alagad sila, makita nimo silang nag-ampo, nakita nimo silang nanghingilin og mga daotang espiritu, namandong og masakiton, nagsimba, nagampo, apan wala sila'y kahadlok. Tungod kay dunay mga butang nga sila ra ang nasayon. Sila ra ang nasayon. Ug dunay mga butang nga nasayran tungod kay nag-ingon ng Ginoo, walay tinago nga dili mahibaluan.